Muabot na sa 2 million pesos ang nahipos sa Tree of Hope Project sa Marco Polo Plaza Cebu sulod sa 14 katuig niini nga partnership sa GMA Network. Pinaagi sa GMA Regional TV aron magamit sa pagtabang sa mga nanginahanglang mga tinunan. Sulod mayroon din sa report. 5, 4, 3, 2, and 1. Merry Christmas! Delighted holidays to one! Opisyal nang gipasigaan ang Christmas Tree of Hope sa Marco Polo Plaza Cebu niadtong Sabado. Pinaagi sa Tree of Hope Project adunay kahigayunan ang mga bisita sa hotel nga makadonate sa Kapuso Foundation. Pinaagi sa pagpalit og mga dayan-dayan sa ilang Christmas tree. Tag 200 pesos ang matagdayan-dayan ug ang mga guest mamahimong mubitay usab sa ilang mga mensahe. Sulod sa 14 katuig nga partnership sa Marco Polo Plaza Cebu ug sa GMA Network pinaagi sa GMA Regional TV, moabot na sa 2 milyones pesos ang nahipos diin libuan na ka mga tinunan ang natabangan. Pinaagi sa unang hakbang sa Kinabakasan Project ug sa Give a Gift Project sa Kapuso Foundation. Atol sa pagpasiga sa Tree of Hope niadtong Sabado, gitunol sa Marco Polo Plaza Cebu. Pinaagi sa ilang General Manager nga si Ruel Constantino ang cheque nga moabot sa 109,845 pesos ug gitunol kini kang Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Mr. Oliver Victor Beltran Amoroso. The Tree of Hope has not only adorned our festivities here in Cebu, but become a beacon of hope for thousands of school children in remote areas of Central and Eastern Visayas. Together, we've raised more than 2 million already. We commend our partners, Oli and Anne-Marie, and their team for harnessing the power of media to bring people across the country who share the same ideals, the same message of love, peace, compassion for others. So tonight, in lighting this tree, I wish, a very simple wish, that may it light a spark in the lives of many of us. Samtang dayag usab ang Christmas feels sulod sa hotel, dili lang tungod sa mga maanindot nga mga dayan-dayan apan lakip na sa nagkadaiyang mga performances. Gi-entertain usab sa Sparkle singer nga si Danny Ozaraga ang mga guest sa hotel pinaagi sa mga Christmas classics. In the Christmas tree, I need to hang my stocking here upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. Gipanalangina ni Monsignor Jim Gore, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Therese Parish, ang Christmas tree sa wa pa kini pasigaa isip pagtimaan sa kabalaan sa kalihukan. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.